O giingnan ako niya, Israel, sa lugoon ko ikaw, o pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, pawang lamang ang akong kahago, gigamit ko ang akong kusog sa wala lamay hinungdan. Apan siya ang muhatag kanakong hustisya, ug ang muganti kanako. Sa wala pagani ako matawo, ipili nga ako sa Ginoo aron pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Ipasidunggan ako niya ug gihatagag gahom. Miingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton. Akong giipabuhat kanimo aron pagpatunhay sa mga banay sa Israel o sa pagpahiuli sa nasalin niya, ug himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasuokan sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ikaduhang istasyon. Ipapasan si Jesucristo sa iyang cross. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga cross, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, og wala ako musupin ni mubiya kaniya. Giablihan sa Ginoo, gipatara ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, og ang akong apin ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ako ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa o gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis ug nasayod ako nga dili ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Yung mga alam po siya, at ang mga pag-angkos sila kaniya sa Diyos. Gisamarahan siya tungod sa atong mga sala, nagagapo siya tungod sa atong pagkadautin, iantos niya ang kastigo nga maay nakaluwas ka nato, o pinaagi sa iyang mga lagod na naayo kita. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang pagtagbo ni Jesucristo sa iyang ilahan. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Sa iyong santos na krus, iluwas mo ang kalibutan. Basa, gikan ni Propeta Isaías. Apan ang Siyon miingon, gidiyaan na ako sa Ginoo, malimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, pagkalimutan ba ang isa kaunahan sa iyang anak na nasuso? O dili ba niya mahalot ang iyang anak? Bisan gani kanimo, apan dili gayon ako malimot kanimo. Tan-awa Jerusalem, itulit ko na ang imong ngalan diha sa akong lupawan. Ang mga pamilya kanunay kong gibantayan. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Simon sa radio. Nagasimba ang nagaday kami kanimo o Kristo. Sa iyong santos na krus, iluwas mo ang kalibutan. Pagbasa ikaw ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Ang manunubos ko pala ang sa Israel. Ngadto kaniya ang itamay pag-ayo sa kanasuran o giulipod sa mga
pagpali kanimo, manindog sila o ko, ingon man ang mga prinsipe, aron sa pagpasulod kanimo. Mahitabo kini kan sa Ginoo, ang balaang Diyos sa Israel, mao may nagpili kanimo o mutuman sa iyang saan. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahitukan itubag ko ikaw, itabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka. Ibatayan o ipanaligdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ang kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutan ko ikaw dito sa inyong yuta, ngayon, nagmingon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kaunong na istasyon, si Veronica mipahit sa nawong ng Kristo. Nagasimba o nagadayon kami kanimo o Kristo. Tutubo sa inyo sa Abasa, itang propita, Isaías. Bisag bilayaan ka o kasilagan o hilikayan. Tinuon ko ikaw ng halando hangtod sa kamaturan o kalipay sa tangang kaliwatan. Ang mga kanasuran o pangharit o atiman kanimo. Sama sa usa ka inahan na nagpasuso sa iyang anak. Masayon ka nga ako ang Ginoo, nagluwas kanimo. Ang gamahanang Diyos sa Israel, nagluwas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. ay kagunan kami sa kamay ng si Kristo. Ang nagsimba at nagagaling kami kanina at Kristo. Tungod sa imong santos na krus, mo ang kalibutan. Pagbasa ng kanibigita sa Diyos. Panginoon, sama sa mga bandero ng Israel, wala ang sunod ang sultanan kapag sila'y ilakad Isa kidaog-daog sila, ipaantos pag-ayon, nagpapahitong lamang sila. Sama sa matindang meron, nagdala, nagto sa ihawanan, ug sama sa karneron, at ubangon sa mga laon kanila. Walang layo sila dito. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magangkol kami. Ginoo na magmulog kami. Kapalimuti ang mga pamilya sa nagsimulan. Nagsimang ay panikalimo o Kristo. Pagkasa, hika ng propeta Isaías. Ayaw ka nga doon araw dili ka o lawan pag-isa. Ayaw kanisang araw dili ka lampinan. Ikalimutan mo ang kalawang sa iyong pagkakataon, iluma sa iyong pagkakila. Kaya ang imong pagbubuhat mao ang imong bana. Ang Ginoo malabig gamhanan, mao ang iyang ngalan. Ang imong maluluwas mao ang balang Diyos sa Israel, ang hinganlag Diyos sa tibuok kalibutan. Ititawag ka sa Ginoo ingon sa usang asawang biniyaan ug nagsubo sama sa batanong asawa nga gisalikway, nag-ingon ang imong Diyos. Ang tulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ala, sa kuya sa krus, kiluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, ikan ni propita Isaías. Bibiyaan ko ikaw sa mga kaliyo, ang panibalik ako kanino, kung mahalon ko na ikaw pakayo. Tungkol sa ilabihan kong kasubo, biglaligdan ko ikaw sa mga kaliyo, ang panuban ng umang walay pagluban, nalutan ko ikaw. Nagingon ang Ginoo, ang iyong malulubos. Mga tumpag ang kabuhiran, ingon man ang kabungkuran, ug dili sa mahanaw ang akong kasabutan, sa pakigdait na akong himo uban kani. Nagingon ang Ginoo, na naluoy kani. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ikanapulo na istasyon,
gihubuan si Jesucristo sa iyang sapul. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Basa gikan ni Propeta Isaías. Ikabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad, utubo daw tanong diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanano, kung dili siya gwapo nga makiha kita kaniya. Itamay na siya o isaligway. Nakasinati siya mga kagulanan o mga pag-antos. Wala gani kita mo tanaw kaniya, niwala nato siya tagda, o ipakawalay bilin lamang siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanapulog usa nga istasyon. Pilansa si Kristo sa krus. Nagasimpag, nagadayon kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulambos gayud ang akong alagad. Magamhanan siya ug mapasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay madaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini isulat tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan. Kay ila man makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila hilunggi. Ang mga tawo mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyan, kini makatulong nga buhat sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikanapulong duha nga istasyon. Namatay si Jesucristo sa krus. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Palihog manluhod. Ining katapos pag-antot, malipay na usan siya, o masanod siya na wala pagkawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang magtarong kung alagad, o siya maulupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa pasidunggan ko siya, uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipapas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasaylubong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ikanapulong tulo nga istasyon. Ikanaog ang lawas ni Jesus gikan sa krus. Nagasimba ug nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa gikan ni Propeta Isaías. Wala na'y pinatyanay diha kaninyo, o wala na'y kadaot diha sa inyong yuta. Nganlan ninyo kaluwasan ang inyong mga huta, ug ang inyong mga gamhaan nganlan ninyong pagdayon. Ang adlaw dili na mao inyong kahayag, nimsubang pa ang bulan, aron paglamdag kaninyo sa gabi. Kay ang Ginoo mauman ang inyong kahayag nga walay pagkapalo, ug ang Dios maumay inyong himaya diha namusalog ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan. Kay ang Ginoo mauman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod, ug matapos na unya ang iyang pagbangutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang ikanapulong usan nga istasyon. Si Jesucristo ang sinagan. Nagasimba o nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, giluwas mo ang kalibutan. Pagbasa, gikan ni Propeta
Gitaral siya sa ikawan sa Kristiya. Walay nanumbahin sa iyang ilanganan. Iurusan siya sa iyang kinabuhi tungkol sa atong kalabasan. Iandaman siyang lugnanan tipon sa mga kriminal. Ilubog siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat o gautan, di makasulti maka. Ang Ginoo nag-ingon, mao'y akong kabubuton ang pagpaantos o pagsakit kaniya. Sabihangin mo niya ang iyang kaugalingon, ingon mahalan alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwan o makabatun siya taas ng kinabuhi. O pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Binigay na at binigay kayo ng atuwa ng pamalandong sa atong kinabuhat karon na diagnosis